tulukibon kaayo ang atong ebanghelyo karon kay ni ay tulo nga gipa ila ni Kristo, pailhon ta sa sala, pailhon ta sa pagkamatarong, ug pailhon ta sa silot. Sa atong tubag sa Salmo, atong giingon nga unsa to? Ang imong tuong kamot nagtubos kanako o Ginoo. Unsa maning pagtubos sa Ginoo nato nga makaila ta sa atong sala, makaila sad ta sa pagkamatarong, o makaila sad unta ta sa silot sa atong mga sala. Nya unsa may rason nga makasala ta matud pa ni Hesus, kay di man ta muila niya. Kana bang di ta mutahod sa iyang mga pulong. Nya unsa may pagkamatarong, kanang magsigitag huna-huna sa mga butang o sa lugar nga mao ang langit. Kana bang ang atong ambisyon langit, mao na nay pagkamatarong. Nya unsa may silot, kana bang masakitan ta sa atong gibuhat, masakitan, nagiling nga imong tupad, inawa pa kang masakitiro sa imong mga desisyon. Naidaghan kayo, pananglitan, musupak kas Ginoo. Igsupak nimo, unsa may hinungdan, kay imong gipalabi ang mga butang sa kalibutan, dili ang didto sa langit. Nya inig desisyon nimo ana, masakitan gyud ka. Pananglitan, premarital sex sa mga batanon. Abisag mga tiguang na amon say maghimo ana. Kana bang way kasal nya mag premarital sex, lami ba yan ang buhata, nindot man na. Pero unsa may gihuna-huna sa naghimo ana, langit o kalibutan? Nya supak sad na sa sugos Ginoo at tanawa inig resulta. Unsa may resulta? Sakit, kasakit. Ako'y daghang nailhan nga nindot kay sila kinabuhi karon, pero wa nay bana, wa nay asawa. Ang uban gani nagpuyo-puyo. Ngano man nakalitan manggugog minyo pader kay nabuntis ko. Nya edad nako ato bata pa kayo, 18, 19, nya tungod lagi kay nabuntis na minyo. Nya pagkaminyo na namo din amagid mi magkasinabot. Saon man gyud tuan naman sa siya iyang lain. Nya di aman sa koy nakit-an nga the right person. Amo na di lang mi mga lawat kay di pa man mi makasal. Ang inana ba? Wa na magantos na kana. Nya ang imong kalag na miligro tungod na sa mga kaning atong desisyon ba nga supak sa sugo sa Ginoo. Diri sa unang pagbasa ni adinhi ang duha ka klases tao, ang gipriso o ang nagpriso. Hay may mas gamhana nila, ang gipriso o ang nagpriso? Ang gipriso? Ang nagpriso. Okay, katong gibilanggo mo gitoy murag ubos si San Pablo o si Silas. Sunan kay ma-imagine nimo ba gigisi ang ilang sapot, gilatigog maayo, purting bunoga nya gipriso dayon. Murag yung iro nga kanabitan gipuspusan di asdahan o nya nakuyapan nya ibutang dayon sa tawag anang tangkal-tangkal nana. Karon kini si Pablo o si Silas nagbuhat ra gid sila sa sugo sa Ginoo nga isangyaw ang kamatuoran, isangyaw ang mga butang nga makapawagtang sa sala nya kay maigo man ang authority di nasuko.
Gibunog sila. Pagbunog, sugo masas Ginoo nga kung tamparoson imong pikas aping sa sunod. Patamparos lang pikas. Ay lang yung sukol. Mo itong pertigin nilang bunoga. Umam sukol. Gipriso. Ingon sa Kristo. Gisulti naman na daan ni Kristo sa wapas siya musakas langit. Ingon siya, moabot ang panahon nga ipapriso mo, latiguhon mo. Gituman yapon nila. Wagi reklamo. Tanawa pag-abot ito sa prisuhan. Kung sabi gibuhat ni Pablo og ni Silas, gasigig mahay. Nagmahay. Oy, nagampo og nagdaig sa Ginoo, nagawit og mga pagdaig sa Ginoo. Purti na nimong bunoga nang hibat na ng imong naon, purti nang libagha sa imong buko-buko, makadaig pa kas Ginoo ana. Bunog gagmay sa imong bana, makadaig pa kas Ginoo. Depende kung say naa sa imong kasing-kasing. Ug nagtuman ka sa sugos Ginoo, kanang pagkabunog, kanang pagkapriso, katumanan man na sa pulong sa Ginoo. Motong nagdaig sila, salamat Ginoo nga natuman ang imong mga pulong dinhi kanamo. Sa wap-ak ka mo biya dinhi sa kalibutan, gisulti na ninimo daan, karon natuman na gyud. Ila sang gisunod ang kanang pulong ni Kristo katong nagbitay na si Kristo sa cross. Ningon des Kristo, natapos na or natuman na. Di ba? Consumatum est. Di ko nabili nga imong tupad. Ingna kung latiguhon ka sa imong silingan, magdaig ka sa Ginoo. Ingna ko no. Bunogon ka ba sa imong silingan, mukiha ka o magdaig sa Ginoo? Sus, minako porting kinihaay. Pahatay patingali. Mao bitaw na ron kanang Russia, Ukraine, Israel, Hamas, atong mga political leaders siging away, di gyud pautang, sige gyud away. Unsa may resulta? Gasupak-supak na tas Ginoo, agisilutan na ta karon kining krisis natong giatubang perting grabiha, kining ato rong mga kalibutan, igo na ni sa atong pagsupak-supak sa Ginoo nga matod pas mga scientist nangaguba ng atong ozone layer, ni ana ang global warming, climate change, perti na natong lisura karon, ang atong mga sapa nangaguba tungod aning sige natong kahakog, siging buhi anang mga hayop, mga baboy adto ilabay sa sapa ang mga hugaw, ang mga basura adto sa sapa ilabay nang naguba ng atong sapa, wa natay tubig. Nya karon gaaway na sa tubig tungod aning wa na gid tubig. Di ba? Silot na ni sa atong pagsupak-supak sa Ginoo, sa atong kahakog, sa atong kadaw. Siyunan ganang lugar nga way uwan-uwan karon galunop na. Di ba? Wa nay uwan sila. Wagon maghimog drainage kay saom nang dagkong drainage nga umtay uwan dinhi. Baha bitag maayo, dugayan ni kutaps tubig noon. Nangausab na ba? Silot na ni sa atong pagsupak-supak sa Ginoo. Matod pa diri ni Kristo, kay ang nagmando sa kalibutan gisilutan na. Karon gani ang mga nag-leader sa atong nasod, gagubat man na sila kani mga leader sa nasod, pero nag-convention ba yan na silang tanan? Kapila to nag-convention na nga apil ta dinhi sa tanan gyud mga leaders. Diin to nag-convention karong bago kay naghisgot unsaon pag sulbad kining climate change o kaning global warming, kay ang kontra na ron sa tanang mga presidentes nasod, dili na ang ilang isig kak nasod. Ang ato yung pinaka-kontra karon is nature. Kung ang nature mo kontra na gani ni nato, wa nay armas, wa nay mga missile, wa nay mga atomic bomb nga makasagang ana. Hutdo na gitagpatay aning nature. Ana, mo na to. Ang resulta, si San Pablo o si Silas nagsigirag awit sa Ginoo nga bunog kay sila.
ang nagpapriso maoy isog kayo na mulinog bitaw, tangtang mga kadina, tangtang ang mga sira nga mga lock, nga ablitan ng pultahan, mga silda sa prisuhan, maghikog na unta ang kadtong head sa prisuhan. Abi niya nga layas ng tanan, pero wa mang layas ang mga piniriso. Nganuman naminaw sila ni Pablo og ni Silas nga nagampo og nagdaig sa Ginoo. Pasabot mituo na sad sila sa pulong sa Ginoo. Dili na kagawasan nga lawasnon ang ilang gipangita, kung dili Diyos nun nga kaluwasan. Nduta, no? Ilingi ay mong tupad. Ina, okay ra nimo makanser ka? Na okay ra nimo makanser? Kay kita rabak, kisi-kisi kita maayo aning paras lawas. Pero di kita maguol ng atong sala permanente, ang atong pagdumot, ang atong kabakakon, ang atong pagkamalawayon, kanang atong pagsigig puyo-puyo, siging kabit-kabit, homosexuality, pangurakot, panikas. Di kita maguol ana. Pero na nagani cancer, na nagani kidney failure, heart enlargement, hala yun, kisi-kisi yun. Pero ang gipangita nas mga binilanggo, kay nakasabot naman sila sa pulong sa Ginoo, mauna ang kagawasan sa kasing-kasing, sa kalag, nga mawa na ning mga sala. Ana, maotong ang gwardya sa nga purting gamhanan kay siya dito, siya'y magbuot sa prisuhan, nagkurog-kurog og nihapa sa tiilan sa iyang gipapriso nga si Pablo og si Silas. Nakaila na siya sa silot sa iyang sala. Pagkaila niya sa silot siyang sala, isa unsa may akong buhaton aron ko maluwas. Wa siya prisuha, ha? Wa siya kadina, wa tanan, pero nakakita siya nga napriso di ay siya sa sala, sa garbo, o sa sala, sa pagdili, pag-ilas Ginoo. Nakaila siya sa iyang silot. Mo to. The rest is history. Nabunyagan siya o ang iyang tibuok pamilya. Siguro sa ko, katong tanang piniriso, nagpabunyag po to. Conversion. Tungod sa pag-antos o sa pagpakamatay ni Jesus. Nga naman, mitakod nga to ni Silas o ni Pablo. Kining maong kinaiya. Muna ingos Jesus sa Ebanghelyo, mas maayog yung muadto ko sa akong amahan, biyaan ta mo, kay mupuli ninyo ang Espiritu Santo. Kung naana nato ang Espiritu Santo, mga igsoon, din ata magsigig pangiskis aning atong kilay, siging pakulor anang buhok, paputi anang naong, di nata. Oh. Kay di naman ang lawas atong hunahunahon. Mas may pag-ipalit dala nag-slot ang tanang budget ana. Kay nga naman, ang simbahan ay atong ayohon. Mawa ginatanan. Nya wa na sa tay problema, wa na stress, wa na sa nang gitawag nato unnecessary expenditures. Kana ba mo gasto ta sa mga way hinungdan nga mga butang, gitawag og vanities. Kana bang mga paik-ik-ik-iklas atong lawas, we settle on necessary things, kanang gikinahanglan para sa kaluwasan. Wa na sad na kanang duwa sa computer, sige duwa ng cellphone, TikTok, ana dawal-dawal sa dila, hiwi-hiwi snaong, ana abli-abli anang ilang mga lawas na usahay ang pari mutanaw sad, ana mawa na siya. Kay dili naman lawas ang atong giapas, kalag naman. O wa na sa tay mga proyekto dinhi sa simbahan nga maproblema ta, kay maghinatagay naman ta. Sama ni rong atong bayron noon sa atong kumbinto, apit naman na muhuman, naapatay mga 20 million nga palitonong slot sa SBF dag. Adali kay nang mahurot kay pila ra may pagpalit og tag 500 god. Nya kadaghan nato. Daghan nato nga ni asimbahan, gasimba.
palit lang tagtag sa kaslat kada simana, okay kayo, pila raman ang 500, di ba? Pero mahimog yung dako kayo ang 500 basta lawas nun ta, dako kay na siya. Ang uban pa gani magpatay patungod ana. Ako ko na ilang tao nga tungod lang anang abang sa buwang. Sa unang panahon ba ang abang sa buwang kanang taurag buwang, ay naman tayo mga sugarol din eh. Pila may abang anang buwang, ibaw mo tawag na sa una og aribam, ting ito'y tawag na niya wa mo abang tong napildi, medyo nasa'y authority ba, nasa'y pusil. Ang katong nagtaod sa buwang ni hangyo nga imong abang manam kog hatag ay kog ilad-ilara hangtod naglali sila, nagkainitay o gipusil niya ang katong magpaabang sa buwang. Tungod lang atong 150 tingal ito pesos gipusil, patay na kining gubat tungod ni sa atong pagkalawas nun mo na ari natas atong kalagnon niya. Mo na ipagtubos sa Ginoo, tubson taniya. Ako sad kaning sige na kog pamaligya din higslats, dili man ni siya lawas nun, kaning kalagnon man congratulations sa namalit niya, padayon patagpalit. Ugma lang ko mo report kay atong tiwason ang pagkwinta sa atong mga bangko kanang nisod sa online, kay murag nahurot naman tong atong DCHS katong special slot, ato lang kwintahon ugma kung pila gyud ang atong actual nga nahalin niya. Tag 200 raman to, dako-dako gid ta hinuog expenses kay nilapas wa ta kahuman sa pagpista, lapas kitag usak buwan. Pero sige lang, okay ra kayo kay nahurot man gyud. Salamat kay ninyo ana, atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Congratulations. Ug mata maghusay hasta sa tong nag mission appeal diri nato, lipay pud to kay sila. Ako sa tong i-report ugma gipasubay pa nako pila gyud nakuha atong duha ka mission appeals katong pagka April 21 o katong niaging Domingo. Lipay sad kaayo ang nag-mission appeal dire sila sa Father Kent Galo o si itong Father Bernie Agustines o ang iyang mga kauban. Wa gyud ni anhis atong parokya nga nag-mission appeal nga nilakaw nagkusmod ang naong. Sa praise the Lord, no? Atong pakpakan ang atong kaugalingon. Congratulations. Pulos gyud nag-praise the Lord ini lakaw. Ana nindot kayo ugma lang na nato i-report.